tanang istorya sa babaw ra na nato nahibal-an. Napanay lalom nga rason nganong ani ni siya. Nang unsa ginito ni siya? Na broken kay ano ganin. Kanang na pulian kog lain. Ay, tani. Di mo na mo naluding na pud ko. Maulaw siya kay Nadire yung XMU. Asa na? Kanang naibag ko lang. Pero go man siya feelings gani ana. Ngano mamo? Wala, Ito sa tasayahang karong resort nga ex. Kisay nakigula gani. Ako kay ano, nawalan kog feelings niya pagka kang nana siya lain. Ang relasyon sa dugayon. Kuan, 1 week ra. O tapos imong gibulagan kay nawadan kag feeling sa iya ha. Oh. And then pila to ka adlaw nga nagkabag-o siya. Kanang upat ra ka adlaw or tulo. Tapos na-realize nimo nga nasayangan nimo siya. Ah. Nga nang sayang ang nahimong relasyon. Matik care man gud siya ka nako. Ay katong 1 week kuan kay siya kanang effort kay siya sa imo ha. Ah, Ay nganong man katong within 1 week. Nganong mang mura og kuan kaning nausob ang imong feeling sa iya murag nawad-an man kag gana sa relasyon. kay niingon mo siya nga matig-en na siya. Ah, siya mo ni-initiate de ana, di ikaw rin ni dayon. Oh, ako may ni dayon. So mo to. Di na akong na sige, ikaw naraman na nimo. Niingon siya, ni Chacha na ako nga matigbalik daw siya nako pero aw siyang ginawa. Sige, pidi pod. Kung last nimong kuan buhaton di na jud ko. Dito nawala na mo kog feelings niya. So dito akong siyang nga nawala na kog feelings nimo. So mo to. After 4 days nana siya bago. Oh, nana siya bago. O basig dugay ra po na silang kaila-ila o saan mag-welcome mo. Basin. Ay gila. Bulo ko nila. Di Pero ko- unsa imo na antiguhan atong relasyon na bisag usa ka weekend ra to? Okay raman. Nantiguhan na po rin antiguhan. Learnings ba sa relasyon? Kapila na mo siya? Ikadagan na. Tawa, daga na mga ikag na imong uyab. So dapat na natin na antiguhan sa relasyon. Kanang Dali kay mapalit ka na punta. nuding na pud ko. Ginagaw nga dapat seryoso ang tanan. Here. Seryoso ang pagmamahal. Bata pa man ta no. Oh, pala ma-realize na tong atong Di siya nato tinudon. Ay dili pod. Dili po nato ihimong excuse ang atong pagkabatan-on para dili seryoso na ang butang-butang. Kay bisag relasyon ra na dapat seryosohon. Oh, tama po, tama. Mo gani sige tagbalin-balin kay dili nato giseryoso ang mga babae. Di ba? Kay bisag mga batan-on mo na po usay mga kuan ba may palang magpundo kung dili ta makapundo sa usa, magpundo na lang kinabuhi. Magseryoso sa pag-eskwela ay na lang pag-uyab-uyab. Yes. Pero sa karon ba nakikidiskartehan? Na. Otro po kang bayidor? Oh. Mamayo tayo po. Pero sa karon ba kanimo kastorya pa nimo na ang rong bago? Oh, kastorya pan. Pero amiga ra gyapon niya. Ah, okay barkada ra sa bayi. Oh, Trip nimo mura og mga suod pod niya. kuan. Murag kaysa noon mingon mungug ka ng mga babae mga vibes gani niya. Mura og more or less pare-parehar pug attribute sa iyang friend, di ba? Oo ni paingon kasi amiga kay di naman ka mapunta sa iya ha. Nana jud. Basta similarities nila duha. Sila man duwa naibog nako god. Oto nakarong na chat nako, naibog pud siya nako. Nya kay wala na siya chat nako so nawala pug nako feelings niya. Di ka dula-dula ka sa relasyon no. Ngano ka? Dili pa sure kinabuhi ni, list sure sa relasyon batan-on. Pila mi dad? 16 na, 16. Tawa 16 na ka. Kano sa ba maka mo seryoso sa relasyon? Ka 18 dagay. Mao ka. Oh, bas Ito yung bayay dire kanina sir. Yang kanang yung bago nato dire kanina. Galantaw ra nato. Pero dili pa kamo, dili pa kamo. Dili pa. Kaya bulag re gapon ending ani. Basin. Ana. O, samtang wa pagasugod ay padayon na lang. Okay naman makistorya sa mga babae, ayon lang sag uyaban na lang. Mas maayo kung imong amigaho na lang sa usa nimo sudlan ang relasyon nga ending magbulag ra gihapon. Dili ra man sa pagka-judgmental no. Murabag gi-psycho ra kanamo ba. Imuhang pamatasan ron in relate to relationship di pa kay kaseryoso. Latagaw pa kay gunahuna ta ba? Nice side commenter. I-explore pag ano ka. And hopefully, sa pag-explore nato, dili nato madala ang babae nga binuangan lamang ba ending. Wa po kayo siya naminaw nako. Paminaw Pamayutay man dyan iya. Hasta bayot gibinuangan. Undang nakawala wala na. Pag tinarong na sa kinabuhi. Minsahe na lang sa imong kawilingon. Kana magbag-o na ko ron. Pantay na. Pantay na. Amora to magbag-o ra ko. Atubangan ta sa simbahan no, ginaampo ka na mo nga magtinarong ka. Musuid ka sa iyaha ba nga nausob siya. Praise the Lord go. Ang di na dyan amo manintan itong hapit mamaligsan. Sa iyang kadangag? Ilabang ano yung ambulansya. Nga dili man na muhunong ang ambulansya. Oo, di ko na mahuno. Ikaw mo adjust. Ganun ang ambulansya mo pa-adjust sa nimo. Nako'y pedestrian, bahala ka diya. Napa ko jay holding hands. May ganin nakita na ko tong bahay. Wala ang bahay may maigo. Dito ra po siya. Diretso ra mo dyan. Wala siya kung nahuna na ambulansya. Hopefully magseryoso na tas kinabuhi. Dili man ta maka-judge directly sa mga tao no kay wa man ta kabuluon sila yung backstory no. And hopefully dili ta mo agad-agad og judge sa iyang gipang storya karon. Mabinuang man o matinuod. Kaysa